Karon nga adlaw, mao ang final inspection sa ato ang bag-o nga barangay dinhi sa atong barangay, Barangay West Dolorong. Kauban nato ang ato ang DPWH pinamaloy dinhi sa lungsod Don Carlos o project engineer sa ato ang kontraktor, uban ang council ug ato ang barangay captain dinhi sa atong barangay. Mga kabarangay, isip usa ka komitiba sa impra ato gigipangunahan og tudlo kung usa pay mga kakulangon ug ang ayan usbon sa maong final inspection ani nga adlaw dinhi sa ato ang bag-o nga barangay sa Barangay West Dolorong. Before ang final inspection, automatic ato sang kumustahon sila kay mao na tong mga bisita sa atong barangay para sa atong final inspection. Tungod kay kitawan ang komite, automatic mga kabarangay wala na naglangay. Gisugdan na dayon nato og explicar ang ato ang mga bisita gikan sa DPWH ug ato ang project engineer sa atong kontraktor para sa ato ang final inspection sa atong bag-o nga barangay. Nagkandidad kini og 10 milyones. Funded kini gikan sa ato ang national budget. Ug dili kini matukod kung wala ang hinuusang puwersa sa konseho ug paghimo sa mga resolusyon ug giindusar nato didto sa atong halandong mayor nga very supportive, very generous. Mayor Edwin P. Abukayan sa atong lungsod sa Kitaw-Taw ug iya gidayang giindusar ngadto sa atong pinaka buotan ug very supportive ug siya ang nagpausab sa hulagway sa Bukidnon, Senator Mig Subiri ug ang iyang kapika sa kinabuhi Audrey Tan Subiri ug sila ang hinungdan maong natagaan kita ug nakatukod kita og bagong barangay holder sa Barangay West Dolorong. This time mga kabarangay, nagkuha dayon ta sa ato ang checklist. Dapat mga kabarangay kung unsay naa sa atong checklist, mao pod ang naa sa sulod sa bag-o nga barangay hall. Final inspection sa DPWH and ang atong contractor sa Valencia so nakakaroon mo sabay pa yung design ito yung real good kayo but concern is super na gusto na ako sa bidahan na ako kayo So this time mga kabarangay, humana na to check and inspection sa ato ang sulod sa barangay ug mga kakulangon sa sulod sa barangay. So ready na para sa ato ang turnover. Ismo na may inspection so far so good pohon turnover na gini. Kung nakaabot ka ani nga part, daghan salamat. Follow me for the next video. That's all for today. See you tomorrow.